Mga kapuso, usa na ka super typhoon ang bagyong Karina sumala sa Pag-asa. Samtang padayong ulanon ang dakong bahin sa nasod lakip Mindanao, epekto sa hanging habagat nga ginapakusog sa bagyong Karina. Sumala sa Pag-asa, mas may kusog ang bagyong Karina nga super typhoon category na. Ana kini sa 395 kilometers northern portion sa Itbayat, Batanes. Gipaabot nga karong gabi ugma sa buntag moigo ang bagyong Karina sa Taiwan una mogawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan samtang anaa kini sa nasod padayong niining birahon ug pakusgon ang hanging habagat nga mao'y magpaulan sa dakong bahin sa nasod lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, ubusang tsansa sa halapad nga mga pag-ulan apan posibleng dunay mga katag-katag nga pag-ulan sa Caraga ubang bahin sa Sorsogon ug Zamboanga Peninsula. Busa magpabiling alerto sa mga pagbaha o landslides.